Diha-dihang gipahapa sa dalan ang usa ka lalaki nga usa ka PWD o person with disability. Human kini masakpi sa Lamitan City Police atol sa ilang anti-illegal drugs operation nga gipahigayon sa Setyo Kapingkungan, Barangay Santa Clara, Lamitan City, Basilan, kagabi Enero 29. Giilan ni Police Lieutenant Colonel Arlan Dilumpenes ang suspect nga si alias Pingka o Alvin Sali nga taga Lamitan City. Matud ni Police Lieutenant Colonel Arlan Dilumpenes ang hepe sa Lamitan City Police Office nga nihimo sila og buy-bust operation og dihang nakumpirma nga positibo. Gibabagan dayon nila si Alvin sa nahisgutang barangay. Matud sa operatiba, gipalitan si Alvin og usa ka pakete sa gituhoang shabu sa usa ka sakop sa City Drug Enforcement Unit nga nagpakaaron ingnong pusher buyer og ila kining gipaabot sa nahisgutang lugar aron dakpona. So non-drug personality ito. Kahit street level lang ito pero marami na rin yung mga bumibili sa kanya. So nasa watchlist na natin to. Nag-impact ng operation kami. Buy-bust ito at nahuli po natin. May na-recover na mga droga po. Sa pagrikisa kang Alvin, nakuha gikan sa iyang posisyon ang dugang 5 ka pakete nga adunay sulod nga gidudahang shabu nga gibanabanang mobalor og 13,000 pesos. Nakuha usab gikan kaniya ang 500 peso bill nga gigamit isip buy-bust money sa mga operatiba. Ang suspect gidala na sa Lamitan City Police Station ug ang mga ebidensya nga nakuha gikan kaniya gihatod ngadto sa Basilan Provincial Forensic Unit alang sa tukmang disposasyon. Samtang giandam na sa Lamitan City Police Office ang pagpasaka o kasong kalapasan sa Section 5 o 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Batok kang Alvin. Matud ni Police Lieutenant Colonel Arlan Dilumpenes, wala sila'y undang sa paggukod sa mga ilegal nga aktibidad labi na nga gusto nilang makabot nga mamahimong gawas no na o drug cleared gikan sa impluensya sa droga ang Lamitan City. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!